The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Sa dili pa kita magsugod sa atong tuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon by using the rebound technique, which is the recovery technique. Sa 1 John 1:9, alang kini ka na itong mga magtotoo, gikinahanglan ang atong paglimpyo sa itong kaugalingon, make ourselves whole before God, sa dili pa kita magatuon sa iyang balang pulong. 1 John 1:9, nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higalang wala pa ikaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimo og labing manungdanong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Kung buot kang maluwas, ang pulong sa Diyos nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, sa hilo mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo. Nining dapita sa magkausaparon kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos, nga imo pa kaming gipabuhi ang tuning gayon, timailan nga ikaw.
nagapadayon pa sa paglihok sa among kinabuhi. Salamat niining among Bible study through the YouTube ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw tanan. Welcome no sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Dito maglangan kay taon na og daghan pa kitag pagatukion nining adlaw. Unas tanan, nakita na sa Dios ang tanan nga nagpangitabo sa tao. Sa unang ginikanan nato si Adan ug si Iba. Gididaan sila sa pagkaon yadtong bunga sa kahoy sa pag-ila sa mga hugdautan apan sila misupil. Natintal sila sa serpente nga gisudlan ni Satanas nga kanhi Lucifer o giuna niya og tintal ang babae dili ang lalaki apan sila nalaglag. Di na lang nato kana i-detalye apan naibaw naman ta sa istorya niya na nga silang duha nga laglag ug gumikan itong ilang pagsupil. So karon gitan-aw sa Dios ang atong kahimtang patawag siyang meeting sa mga sakop sa balaang Trinidad, the Holy Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Apan ang mipatawag nitong maong meeting mao ang Dios nga Amahan. Now, so atong labason sa atong panunduman ang doktrina sa balaang Trinidad. This is the doctrine of one God in three persons. Mao ni balaang Trinidad. Ug mao ni gitawag, ako malikon nga, mao ni gitawag og doktrina sa usa sa tulo. Meaning three divine persons in one God. Okay? Kini silang tulo mao ang nagalihok alang sa atong kasaysayan, history. Ug ang resulta niini ang Dios nga anak sa resulta silang meeting. Ang Diyos nga anak, miisa siyang kamutong mingon siya kanang kini atong meeting karon ako mo voluntaryo ako sa pagkanaog din nagamay nga planeta aron sa pagpakamatay nila aron ilang mabayaran ang ilang dakong utang sa sala. So mao ni resulta silang meeting. Ang Dios nga anak ng si Ginoong Hesukristo naghimo og upat ka desisyon, 4 decisions. So misulti ang Dios nga Amahan og okay, mao kini ang solusyon nga atong ipahimutang bahin sa maong problema. So ang Dios nga anak misulti usab sa pag-ingon, okay, upat ka butang ang akong pagabuhaton, 4 things. Ang unang butang mo kini, substitutionary unlimited atonement. Okay? Mao na una. So, okay. Mao na ang una. Ikaduha, niyang desisyon nga gisgutan, mao ang propitiation. May oyon siya to satisfy the justice and righteousness of God the Father. So, propitiation mo na yung kadua, pagtagbaw sa hustisya o pagkamataron sa Diyos nga Amahan. Karon ang ikatulo nga ang gitawag sa in English og reconciliation, pagpasiguli sa tao ngadto sa Dios pinaagi through faith alone in Christ alone. Ang una, substitute. Kasabot kag unsay substitute, di ba? Pagpuli. Siya ang mipuli sa atong dapit. Kita man untay lansang dito sa cross. Kita untay mag-antos dito apan siya man ang mipuli. He substituted us natong tanang mga katawhan. Okay? So, ang number 2, propitiation, pagtagbaw sa
gikinahanglan sa hustisya sa Dios. Kaya ang hustisya sa Dios mao may magahukom sa sala o sa dihang si Ginoong Jesucristo mo ay mipataliwala tali sa hustisya sa Dios o sa ato ang mga sala, ang silot nga gidiman. Okay? The justice of God demanded punishment sa atong mga sala. So, imbis kita pagasilutan, si Ginoong Jesucristo mao may mipataliwala sa pwesto. So, ang silot sa atong utang sa sala, dinto ipa hamtang kang Ginoong Jesucristo. Mao na gitawag og propitiation. Okay? Natagbaw ang hustisya sa Dios sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Okay? Karon ang reconciliation, ang pagpasiguli. Okay? In English, reconciliation, ang Bisaya, pagpasiguli. Now, tungod kay si Ginoong Jesucristo man, mauhing bayad sa demand sa hustisya sa Dios. Karon, kitang mga tao, kita unti mo bayad. Kay gibayran man ta, gawas nun na ta, nga mapasiguli, mahibalik ngadto sa Dios. Okay? So, ang Biblia nagasulti nga usara ang tigpataliwala karon tali sa tao ug sa Dios. Ug kini mao si Ginoong Jesucristo. Only the Lord Jesus Christ is the mediator between man and God. Okay? Because it was the Lord Jesus Christ who decided dito pas kaniyadtong eternidad to make that action of reconciliation. Wala ang pagi. So, kung buot kang mubalik ngadto sa Dios, usara ka pagi nga ikaw mahibalik ngadto sa Dios. Ug kanang maong paagi, maura ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone. Mao na ang kaluwasan. O ang ikaupat niya nga desisyon nga gihimo alang nini atong kahimtang sa sala, mao tong gitawag og redemption. Sabi ni Visayan, ang paglukat. Okay? Now, in redemption, si Ginoong Jesucristo agreed to free man, miuyon siya sa paghimong gawas nun sa tao, gikan sa iyang pag-ulipon sa sala by providing the redemption solution of salvation. Pinaagi lagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kining doktrina sa redemption, bahin usab kini sa pagtulunan sa Biblia, bahin sa paagi sa kaluwasan sa tao. Bahin sa doktrina sa pagsangyaw, pagsaksi, o witnessing. Now, sa sige natong hisgot niining bahina sa paagi sa kaluwasan, wa ka ba makamatikod nga wag yu kumuhisgot bisa gamay, bahin o pasaylo? Ako maning gihisgutan po gahapon, no? Na wag yu ko mo mention anything about pasaylo. So, do you know why I never mention about pasaylo? Ibaw ka nga, no? Wa nako na paminaw, wa nako na hisguti. Ug dili yug ko makahisgot bahig pasaylo tungod kay paminaw. Tungod kay ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus, why pasaylo nga nahitabo. There was no forgiveness at the cross. None. Now, natingalig yun mo liskuhag makadungog nining puntuha nga huwag ka pasayluan ang nahitabo dito sa cross. Paminaw pag-ayo. Ining atong ipatinaw kanimo bahin ini. Atong usbon pagpatinaw nimo. Ang tinuod mo kini.
ang nahitabo dito sa cross, maora ang paghukom, judgment. Dosto? The cross was judgment. The cross was not forgiveness. Dili kapasayloan ang cross, kundi paghukom. Sabtag yun unsa man di ay gyoy nahitabo ni Ginoong Kristo dito sa cross. Namatay. Gusto? Naunganong namatay man siya dito. Tungod sa atong mga sala. Ug ang iyang kamatayon was judgment. Gihukman siya. Because the justice of God demanded that particular punishment. There was no forgiveness that happened at the cross. None. So, tingali mo yun di na ko maminaw ng ilang Bible study kay kaingon na sila wa kundi ka pa sa iluan o forgiveness nga tabo dito sa cross. Well, okay. Ayaw nagtalikod. Ayaw sinta dayon ining pagtulunan na. Ablihi una ang imong panguna-una, have an open mind. Bukas ng panguna-una. Be analytical. Ipakita ng imong pagpinsar. Of course, pangayo sa Espiritu Santo ang pangayuan niya, ang iyang paglamdag sa imong salabutan bahin ining ingon ta delicate doctrine. Okay? Kung imong kung you consider it really delicate o tandugon. Okay? Now, only God, the Holy Spirit, who can truly enlighten you, can make this thing lucidly perspicuous. Tataw, tinaw nga pagpasabot. Okay? Okay, let's talk and concentrate bahin sa forgiveness. Kapasayloan. Forgiveness is separated from the cross. Naimulag. Dihay kapasayloan nga nahitabo apan way labot sa cross. Atong tanaw ni. Forgiveness did not occur at the cross. Ang pagpasaylo sa mga sala wa may tabo sa cross. Na tingali mo ingon ka unsa man to giingon ni Ginoong Kristo nga amahan pasayloan sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Unsa man dito? Di ba usana sa pito ka katapusang pulong ni Ginoong Kristo samtang dito siya gilansang sa cross? Now, paminaw. Listen. Kadto dili ka pasayloan. No, it was not. Palihog, klaruhan na. Ug magduda ka ana, tun-i ka na sa orihinal nga pulong gigamit sa pagsulat anang bahina sa balaang kasulatan. Unya, itandi ka na sa tanang kategorya, sa tanang doktrina diya sa balaang kasulatan. Kay dili kadto ka pasayloan sa atong mga sala. Dili. That was personal forgiveness of the Lord Jesus Christ ngadto sa mga tao nga nagbuli, nagdagmal, nagbugal-bugal kaniya. Personal ba? Mura ba manalitan na ay makasumbag nimo? Unya siyang nakasumbag nimo, mangayo dayon ni mo pasaylo. So maingon ka, gipasaylo na kanako. Okay lang. Exactly the same thing. Unsay kana gipakita ni Ginoong Kristo what the Lord Jesus Christ showed towards sa mga tampalasang mga tao nga gadaog-daog, nagbugal-bugal, o nagpasipala kaniya. Way labot ang atong mga sala antong maong pagkasultihan ni Ginoong Kristo. Way labot. Atong ragon ni klaruhon. Forgiveness is a result of the cross. Sabtag na, ang pagpasaylo o kapasayloan resulta kadto
sa cross. It was not what happened at the cross. Atong makita ni karon when we move forward. Okay? Sa wa pa mahitabo ang paghukom ni Hesus Kristo dito sa cross. Sa wa pa magsugod, ang atong Ginoong Hesus Kristo miampo ngadto sa iyang langit ng amahan from His humanity to forgive those who were crucifying Him. Katong pag-ingon niya, pasaylua sila. That was personal forgiveness from Jesus and not the same forgiveness of sins at the moment of salvation. Ang uban tingali ninyo ngayon na bayay verse sa Bible nga nagsulti gyud og forgiveness of sins na bitaw. Kinsa may ngugwa na sa Episo. Tanawa. In Him we have redemption. So, nakasabot na tag-unsay redemption, di ba? Redemption means paglukat. Okay? In Him, we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Oh, unsa may pasabutan na? No. Mao na. Atong ipatinaw kini. Diha kaniya, kita may katubsanan. Pagtubos maning redemption, bayad. Ang pagtubos, pinaagi sa iyang dugo. May kapasayloan alang sa atong mga kalapasan sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Okay? So, naagi pasaylo. Diba? So, sa cross, dili. Atong klarohon, nganong di man nga in Him there is redemption. Didto man ni may tabo sa cross. Sakto? Dawat ka na. So, redemption nahitabo dito sa cross. Okay? Ngano man? O redemption through His blood, the forgiveness of sins. Now, sa original nga Griego, original Greek, now di na lang nato higutan ang mga pulong ato na lang tan-awon ang purma. Kaya importante ra ba gyud ni kaayo ang purma. The word redemption and the word forgiveness are all in the accusative form. Accusative. Okay? Ato makita karon nga accusative, puros ni sila mga aktor ining maong bersikulo. Mao ni sila mga bida inunta sa maong bersikulo. Redemption and forgiveness are both in the accusative. Apan kung atong tan-aw na naa sa accusative sila. Pero ang subject, hindi man gud ni sila subject. Tinuod sila ang bida pero dili sila ang subject. Kaya ang subject niini mao si Ginoong Jesucristo. Him sa taas. In Him we have redemption and forgiveness. I'm sure that's not noun kundi verb in the accusative form. Atong makita karon ana noun na nalibog ko kay ang verb ini is sige mantag tudlo ang pulong hell. Ang pag-angkon. So, we have the Lord Jesus Christ, we have redemption. Kita in Jesus Christ, we have, that's another arrangement, redemption through His blood and the forgiveness of sins. Ang redemption, kuyog ini nga phrase, ug ang the forgiveness, kuyog ini nga phrase. Now, ang redemption ug ang forgiveness are both in the accusative form. Sa ako nang ginaingon. Ug tungod kay duha sila kabuok nga na as accusative form or accusative case, ato kining gitawag og double accusative.
ining arrangement. So we have redemption and we have forgiveness. Now niya ay pangutana karon. Unsa may buti pasabot kung dunay duha ka accusative sa usa ka sentence, duha ka accusative, di mahimo nga silang duha dungan og bida. Di man mahimo. Ay kung dunganon kini silang duha nga bida sa maong sentence, di masabtan. Now, ayo kalibog ini ha. Di ta makaklaro ug unsay buti pasabot ani. Atong makita karon tungod kay double man ni sila, dunay usa ani nga supporting actora nilang duha. We call this the accusative of object complement. We have redemption, we have forgiveness. Pero atong makita, tungkol kay double accusative man siya, you have the accusative of object and complement. So, ang usa ani mo'y bida. O ang usa, supporting actora. Ang object ini mo'y bida. Unya ang complement mo'y supporting actor sa maong sentence. O atong makita karon nga dalang direct object ini mao ang primero nga verb. We have redemption, that is the object. So sa laktod nga pagkasulti, ug ingon anaon nato pagsulti ug pagtan-aw, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo sa cross, redemption. Kaya kini ba yung buo, di ba sabot sa dugo, blood, mao ang iyang gibuhat sa cross. So ang katubsanan, nahitabo diha sa iyang gibuhat sa cross. Now, naklaro-klaro na ni mo tingali na. Now, mga tanan na tingali po ka, asa man tong forgiveness? Because now, forgiveness is the complement of redemption. That means nga ang kapasayloan mo abot lamang kung ang katubsanan nahitabo na. So in other words, atong i-move forward gamay. Forgiveness is the result of the redemption work of the Lord Jesus Christ on the cross. Dili dungan. Dili mahimong dunganon. Tungod kay naa may katubsanan. Then mo resulta kini sa kapasayloan. Apan ayaw usa og conclude kay naiuban kaninyo nga nang conclude na ayaw sa ingon ani alang usa ninyo pagtan-aw. Okay? Redemption was the judgment on the cross. Ang paghukom nga nahimo mo to'y katubsanan. Forgiveness is the result. Now, kung maingon ba yata result, wala magpasabot og automatic result. Diin man to magunahuna nga kung result automatic. Dili ba ya? Dili ba ya automatic ang resulta? Mag-agad na sa unsa ang kahimtang. Forgiveness occurs at the moment of salvation through the decision of mankind with regard to the salvation work of Christ. Ingon ini ka na ang mahitabo. Human na og buhat ni Ginoong Jesucristo ang tanan nga ayang buhaton dito sa cross. Human na. Moingon ka tingali og onya kadtong iyang gibuhat sa cross, di ba to kapasayloan sa akong mga sala? Aw, kadtong iyang gibuhat dito sa cross, dili to kapasayloan sa akong sala. Kay ngano man, ang iyang gibuhat sa cross kay pagtubos man ag-upat. Remember the four? Number 1, you have substitutionary unlimited atonement. Number 2, propitiation, pagtagbaw sa hustisya sa Diyos. Number 3, reconciliation, pagpasig-uli.
O number 4, redemption. Pagtubos. Kadto, mo'y iyang gibuhat dito sa cross. Gusto? Nakaron, ang kapasayloan, asa man may tabo. Now, ato nagkarong makita nga, ang kapasayloan, mahitabo lamang kung kadtong tanan nga iyang gibuhat sa cross, imong pagadawaton. Kasabot ka? Kadtong tanan nga akong gi-mention, kung kadtong tanan, imong tuuhan, imong dawaton. Okay? Naan ang kapasayloan. Akong balikon, nga sa diha nga imong desisyonan sa pagdawat, kadtong tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, then, at that particular moment, diha gyud sa pag-ingon nimo, oo, kung dawaton kadtong tanang gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa cross, pak, forgiveness is yours. 1/60th of a second may tabo. Instantly. Ikaw pasayloon. Gipasaylo. Did you get it? Kasabot ka ba? So balik ko sa pag-ingon, ang tanan mong mga sala, gipasaylo sa diha nga imong dawaton kadtong tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. That's it. I hope na klaro gina nimo. Ato ning hinahinayan kay complicated dili ka makatuhog yun. Panklaro kayo. Ug dungan sa dungan sa imo pagdawat niya tong gibuhat ni Kristo. Imong gituan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Ug ikaw naon sa naluwas. Ug hatagan ka sa Dios ug kinabuhing wala na katapusan, eternal life. Sabtag na. Apan sa pikas nga bahin, kung mo desisyon ka sa pagsalikway niyadtong gibuhat ni Kristo o pagsalikway ni Kristo ingon nga manluluwas nan, ikaw mahinukman. You will be condemned. Ugwa kay kinabuhing dayon. Kasabot ka. So, sublion ta din is pangutana. Kung imong desisyonan ang pagdawat sa tanan nga gibuhat ni Kristo sa kaluwasan, manaa ba nimo ang kapasayloan? Oo, naa kay kapasayloan. Apan kung imong desisyonan ang pagsalikway kang Kristo sa iyang gibuhat sa kaluwasan, manaa ba nimo ang kapasayloan? Wala. O dili mahimo ang kapasayloan. Na mauna. Kasabot ka na sa kamatuoran bahin ini. I hope. So, moingon ka na tingali ni higayuna og ingon ana di ay ang resulta. Mo bitaw nga maglibog ba yan usahay kay mao manggod na nahimo nga mura og tungod kay pilit na kana sa atong pangunahuna ug moingon tag wala di ay tay problemang mga tao kay gipasay lo naman di ay ta. Uy, dili wa ka pasaylo tinuod paminaw tinuod namatay si Kristo dito sa cross. Gitubos ni Ginoong Jesucristo ang tanan tang mga sala sa tanang tao sa kalibutan, apan kinahanglan kang muhimog desisyon. Underline that word desisyon. Magpatubos ka ba o dili? Kung muhimo kag desisyon nga magpatubos ka, then forgiveness is the result of your decision. You know what I'm saying? Mauna nga, decisions tao, mo'y makahatag niya o kapasayloan. Forgiveness. Na, murag familiar man ron, moingon ka tingali. Kung ikaw Kristuhanon, magasa ka pa o dili? Na,
karon unsa may himuon usa ka Kristiyanon aron ang iyang sala nga nabuhat pasayloon. Kay magkasa pamanta. Bisan og naluwas ta, ngano magkasala pamanta. Tungod kay ni aman ta o ni aman ang atong kinayang makasasala sa atong lawas nga mo'y magatukmod nato sa pagbuhat og sala. No. Sa diha nga makasala ta. Okay? Yan ibang atong pagka-Kristohano na. Magkasala pa man ta, makabuhat pang itong mga sala. Kay lagi na amantay kinayang makasasala, sa may atong buhaton. Mangayong pasaylo, di ba? Dili. Ay, dili. Dili na mao. Dili ka kinahanglang mangayong pasaylo. Na nga nung dili man mao ang pagpangayong pasaylo. Be? Well, exactly the same principle. Ang gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus, ang pagbayad niya sa tanan tang mga sala, apan kung ikaw usa na ka Kristohanon makasala ka pa, unya di nimo isugid ang maong sala nga imong nabuhat ngadto sa Dios nga Amahan. Bisag gitubos na ang maong sala, di nimo maangkon ang kapasayloan hangtod imong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 sa in English. Sa gisulti diha. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang gisulti o gimandos Biblia, na kondisyon. Kung isugid ta nga itong mga sala, siya, ang Diyos kamahan, kasaligan o makatarunganon nga mopasaylo sa itong mga sala. Maura na gisulti sa Biblia, ha? Wa mo ingon og pangayong pasaylo. Hindi. Na ba ipakita kuno natok na abag yun? Nga mangayo gyud tag pasaylo. Wa mo ingon ang Biblia. Ang giingon sa Biblia, hinganli, admitahi, isugid, acknowledge your sins lang, not that you ask forgiveness. Mao nagisulti sa 1 Juan 1:9. Nganong mangayo pa man kag pasahilo, nga gitubos naman kahing dawat naman katubsanan. Ang gipangayo sa Dios, isugid lamang kanang imong mga sala. That's it. Kita nimo? Forgiveness is the decision of mankind in time under two categories related to human sins. Unsa mang category number 1. Okay, paminaw. Is the forgiveness of all pre-salvation sins. Sa wapat maluwas. Ang tanang mga sala nimo sukat sa imong pagkahimugso hangtod sa imong pagdawat sa kaluwasan. That is called pre-salvation sins. At the moment of faith alone in Christ alone. Papasaylo kadtong pre-salvation sins. Category 1 to. Ang ikaduha, category number 2, is the forgiveness of all post-salvation sins. Human at maluwas. Karon nga mga magtutuo na kamo. Post-salvation sins result for the fulfillment of the prothesis of 1 John 1:9. If we confess our sins, kung isugid na nga itong mga sala. So, ang kapasiluan, wa may tabo sa cross. Resulta lang sa naitabo sa cross. Okay? Naklaro na yun nimo, no? Mahitabo ka na to ang kapasayloan sa tanang pre-salvation sins sa higayon. Kamuhimo taog desisyon sa pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa kaluwasan dito sa cross. All our pre-salvation sins are blotted out at the moment we make a decision to believe in the redemptive work of Christ on the cross. Now, kiningtanan nga itong ipangisugutan nga mga kamatuoran sa pulong sa Diyos, nalangkob lamang sa iladong pulong nga grasya.
Kita nimo ang pulong grasya. Ato naman ning gitun-an taon-taon na panato ning pagatukbilon sa once in a while or every now and then. Now ato kining ipadayon sa paghisgot sa sunod higayon sa atong panag-uban dinhi sa ministeryo sa Dios, pagsangyaw sa iyang maayong balita sa kaluwasan. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong tultol kanamo, paggiya kanamo, pagpatinaw kanamo sa imong kamatuoran. Salamat o Dios nining among pagdupot, nining among pagtulunan nga giuluhan og the doctrine of hamartiology, ang doktrina sa sala. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nining adlaw. Uban ni kami sa among pagbugbuwag nining adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. King tanan grasya man among ipahimuslan. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kini among giampo. Amen.